Pero mga kapaglaom, mayong buntag sa tanan, maayo sab nga pagpaminaw sa tanan, pagtanaw, diri sa aton tulumanon paguting kay kamatuoran, sa pagpanubag sa mga pangutana. No, may buntag sa tibuok kalibutan, may buonto, may gabi, kay kining atong Sibya, mga kapaglaom, lukop kini sa tibuok kalibutan, pinaagi sa Facebook o social media, YouTube, moabot kini sa bisan asa nga dapit mga kapaglaom. Karon atong hisgutan higala may tungod ni ining mga pangutana may tungod sa mga mahugaw nganong sa New Testament wala man ato nang tubagon mga kaigsoon. Apan sa dili pa maminaw sa tag-usa ka awit. Gikan sa ato nga batan-on mga kaigsoonan, Justly Joy, talisaysay alang sa pagpamalandong atong paminawan higala. Okay, salamat sa mong awit sa atong usa sa mga batan-on, mga kapaglaom nga kugi kaayo mo kanta. Salamat kaayo sa nindot kaayo nga awit. Mao to si Justly Joy, talisaysay nga naghatag o gahalad alang sa pag-awit. Bueno mga kapaglaom, nang atong tubagon na sad ang mga pangutana. Nasa mangutana ba may tungod ni ining mga pagkaon. Ngano man nga ang
New Testament wala man magpahayag yun nga nagpabilin ang balaod nga dili pagkaon sa mga dulumtanan. Nganong wala man kuno nagpabilin ang balaod. Ingon ani ra igsoon. Kung mo sa Roma 15 4 o 15:4 gisulat ang kaniadto sa pagtuon kanato. Wala mag-ingon ang New Testament nga gisulat ang karon alang sa pagtuon karon. Ang kaniadto na di na to pwede nga isuwat na pud karon, no? Nga ilag itong gituhuan nga pulong sa Ginoo ang nagsulti nga dili magpakaon ang baboy. Muna nga ilan nantong gitunan, ilang gituman sa panahon sa New Testament, sa panahon sa mga apostol. Nang lison kayo nga sila gasulat niya, tuman din sila. Wala kamulo pa mang sulat ang New Testament. Di modo ang ilang basahon mao ang Old Testament. Sampo sa Lucas 4:17. Nagisgot sila og mga sinulat ni Isaias. Mga sinulat ni Isaias, propeta Isaias. Mga ilang libro igsuon mao gyud ang Old Testament. Muna nga wala ito gisulat. Kaya human naman ito nasuwat. Naisuwat pa dito otro, human na magsulat. Ang giingon lang diya sa 2 Corintios 6:17, palaid ka mo, ayaw na maghikap sa mahugaw. Ang sabta na sa mga Hudiyo, mga kigsunan, nga nagibalaod, nga gidili ang paghikap sa mga dulubtanan, mga mahugaw. Karang Levitico 11:7-8, Deuteronomio 14, 3:4, mga dulumtanan, mga kaigsunan, napoy ipakaon si Ginoo. No, napoy ipakaon si Ginoo. Kanang pakaon sa Ginoo sama sa baka, Deuteronomio 14, no? Baka sa 5, baka, karnero, kanding. Pero sa Deuteronomio 14:8, nagi specific di ang baboy, specific nga dili pakaon, mga igsoon. Nga, ang number 1 po, nga nung dili ta mga unyana, kaya tag na ang Isaiah sa 66:15-17, laglago niya ang nagkaon sa baboy. Nalisod sa gaayo mga kapaglaom nga, ato ng lapason. No? Muna nga, dili gyud siya maayo mga kaigsunan, di ba? Kinahanglan gyud mga kaigsunan niya, atong subayon ng unsay gisulti sa Biblia. Ang gisulti sa Biblia, nga gidili. Ang gisulti sa Biblia, nga dili maayong kanon, kay mahugaw. Tama na nga atong masabtan dili kay na membro na hinuon ta mga kaigsunan sa mga magsusupak. Dili mga igsoon. Kinahanglan niya mutuo ta og unsay gisulti sa Biblia. No? Mutuo ta mga kaigsunan kay ang ato biya naabya ta sa pagtuo. Nya karon nahimo na nuntang Manilapason. Nya ang giingon sa Santiago 4:7, masinugtanon kamo sa Dios. Unya, ang resulta sukli ang yawa aron mo karatilos pagdalagan. Ang atong gihimo karon mga kapaglaom, mga igsoon, pagsukol ba sa kaaway o pagdapig? Kung ngayon tagsukol, pasabot, masinugtanon ta sa Diyos. Kung sa isulti sa Diyos, atong sugton. Pero, kamusugot sa mga sugos Ginoo, sa mga balaod, sa mga pagkaon, unya mo ingong kasuklan ng mga yawa. Dili na, kaya ang yawa masuko na sa nagbantay sugo. Pinadayag 12:17, di ba? O ang dragon na suko, batok sa babae, sa kaliwat sa babae nga nagbantay sa sugo sa Diyos. Muna mga kaigsunan. Siguro mga kaigsunan, ito na nang masabtan Diyos pag-ayo. Kaya nagingon ang Biblia mga kaigsunan, pinadayag sa 8:4, gumula kamo, magpalain kamo. Ano naman, aron dili kamo makaambit sa hampak, silot, nga itagana, ngadtos mga kaaway sa Ginoo. Mga kaigsunan na nga to, wala may kumo siguro sa kanang paniguro. Maniguro ganit tagkaon sa usa ka adlaw katulo. Unsa pa ka mga kapaglaom kung ingon ana nang isgutan, maaduna na silot mga igsoon. Siguro masabtan nato na mga kaigsunan kana nga mga sistema mahitungod ni ana mga kaigsunan ato na nga masabtan sa pag-ayo, no? Mahinaot ko mga igsuon nga ato ginang
nga napamalandong nga dili baka ko membro no sa masinupakon, dili baka ko membro no sa mga nag-against sa Ginoo. Ang mga apostol gidawat nila igsoon buhat City 38. Kung sa mga balaod kaniadto sa mga early church, mga kaniadto gitawag na to og Church of Wilderness. Sa panahon sa Christian, early Christian mga kaigsunan, nagdawat sila sa mga apostol Pablo buhat City 38 o gidawat usab sa mga apostol. Gidawat igsuon ang pagtulunan sa iglesia sa Kamingawan kaniadto. Gani ningon si Kristo, ang ako wala mo dawat kanako. Sa to pa iya gito igsuon, no, walang mo dawat sa iyo, okay? Wala lang mo tuo mga kapaglaom. Mo na nga atong pamalandungon kay ang gitagakan ra ba igsuon ni Adan og iba, no, katura bagyud ang mga pagkaon, pagsupak sa mga sugo sa Ginoo may tungod sa pagkaon. Na una nga siguro na to kay basin mabalik to nga kita sab na sunog tungod lang sa kaon. Di ba nag-ingon ang Biblia mga kaigsunan o ng Korinto 6:11-12 nga ang inyong tiyan mo ng inyong Diyos. Kristiyan, tiyan na ang Diyos. Nga naman masigi palabi kay nga naman gusto mo kaon og mga bisag gidili ingnon yun nga hilimpyo. Di ba? Kung tinuod pa nagisulti ang mga Hudyo karon ta nangaon nagbaboy kay nga naman sila biya mo yung gitugyanan Roma 3:1-2 gitugyanan sa pulong sa Ginoo. Sila gisaligan unya kung matinuod ng inyong giingon nga gihinluan na nangaon unta sila murag wala layo rin igsoon ang gipasabot na ng mga teksto ninyo dili mo na mo gipasabot sa inyong unahuna sa atong unahuna ganyan tanang mga mahugaw maingon na lang nato mga kaigsunan niya kung nga na ang atong orason na ang Ginoo dili gid siya perfect nga muhatag og balaod nga naman usab-usab man, no, dili nga na igsuon ang Ginoo perpekto. Salmo 19:7 ang kasuguan niyo bahingpit pure ato pa way sagol way kulang way kapin mo na nga dili na nato muingon ta nga wala nang balaod si Ginoo sa mga pagkaon sa adlaw ipapahulay wala anak mga kaigsunan, no? Pinaka-importante masabtan na to kung unsa gayud ang gisultis bala ang kasulatan mahitungod ni ana. Ang ingon dia unsa na sulat mga kaigsunan. Pinay 21:5 gisulat kini kay kasaligan ug matuod. Wala man yung gisulat ito kay usab-usabon mga kaigsunan. Gisulat kay kasaligan ug matuod. Wala nga ato lang paminawon ba nga unsa ka no nanawa ka ko sa iglesia nga sinumpakon o ni ako sa church nga matinumanon o nagatuman sa sugo sa Ginoo. Nga nara igsoon naa ba ko sa Ginoo o wala. Nga nara kay lisod sa kaayo mga kapaglaom no nga moingon ta nga naa ako sa Ginoo pero pag ingon sa Ginoo tuman akong sugod di mo tuman. Na basar ba na mga kaigsunan no? Lucas 6:45 nga nanong mutawag mo kana ko Ginoo nya di mo tuman sa akong sugo di ninyo. Nga na magigsunan yung tuman mo anong mutawag mo sa Ginoo nya di mo mutuman. Sahay mga kaigsunan nay mangingon ana nga dili ta maka-akseptar tungod sa atong reliyon nga wa magtuman nga maingon ng punta nga wala nang sugo kay ato laging panalipdan ang atong iglesia ang atong simbahan. Naataron sa pagpamalandong mga kapaglaong mga igsoon nga kinahanglan nato atong pamalandongon sa pag-aayo kung unsa ang gisultis bala ang kasulatan. Kaya igsoon anday kong salamat kay sa inyong pangutana may tungod sa mga pagkaon, no. Ato lang gitubag mga kaigsonan, no, manghinaot ko nga masabtan nato ni ug ang Dios magagiya ka nato Espiritu Santo maghatag nato katinaawan.